Handumanan sa kaapi. May adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Tunton. Sa di pa napusugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan all my life. Recorded by X Thunder Gaming. Congratulations, anak. Nakagraduate agad itaw ka sa high school. Wah, gibi magdahom si mama ni Buga magkahuman ka. Ibaw, biya ka sa tukimta. Sa tagalisod. Munang dako kay kog salamat ninyo, pa, ma. O nankamot sa gyud ko nga makahuman ko sa pag-eskwela kay gusto gid nako nga makatrabaho dayon ko aron makatabang ko ninyo, pa, ma. Salamat gid kaayo, anak. Ay, pila naman kaadlaw kung sige pangitag trabaho ini. O pang ko tawagi gid. Ay. Oh, si Bay Buboy ka, no? Niskwila ba kasi o ni trabaho? Suwayan ako kanpo sa ila. Trabaho ko ba itong tunoy? Pero, di ko din mo trabaho. Oh, asa man? Asa man ka mo trabaho di ay? Ularga ko Cebu. Nakikasakan dito? Oo. Namoy kaila nga to sa Cebu. Bay, basta nung makatabang ka na ako, bay ba? Hmm? Kuyog na lang ko, bay. So ayan ako, pangutan ako na. Napabay, bakante, ha? Ingnon ka dayan. Pero, sugot bagay mong ginikanan kung mularga ka sa Cebu. Dili. Oh, Bahala lang magkalisod ta dili nak. Di ka lang malayo na mo. pero pa, gusto ko makatabang ninyo. Di ko masugot nga, magsalig na lang ko ninyo permi. Dong, dako na ang atong anak. Ug dako kong pagsalig niya. Nahibaw ko nga kaya niya iyang kaugalingon nga siya nalang usa didto. Pilutay. Dong, di at upog nga ng atong anak ko eh. Basin og naagi di say maayong kaugmaon dito sa Cebu. Na sige. Nahibaw ko nga di ka magbinuang dito do. Pero gusto na ako nga kanunay kang mo-update mo ni mama ni mo, ha? O pa, salamat kay inyo, ma, pa. Agoy, ano guna. Itong tanaunta kasi mong mama o papa, pero nanawag ba na akong kaila? Bay, nga, wala ko bakante dito. Mo ba? Sinsya kayo ba, ha? Okay ra, bay. Sige lang. Mupadayon lang gyapon kog larga sa Cebu. Ha? Dayon ba? Oo na. Asam ka ba nung? Narikay ka po yan ito. Wa, pero bahala na. Mamasin lang ko. Ba't ito? Kabiya sa init, bay. Pero, di sa kong palit og tubig. Kinanglan nga magtipid ko. Umayo. Samtang wa pa ko'y trabaho din sa Cebu. Oh, uy! Pagkusog dagat sa kinan nga. Nagpaingon din rin ako. Salamat kay nakamata na itaw ka doon. Kumusta ka man, ha? O na ba pamati ni mo? Okay na ba imong paginawa? Kinsa ka? Tawga lang ko o Tatay Ben. Ako maoy nakabangga ni mo. Kasakit sa akong likod. Kaniyot kay magtawag kong doktor. Bisan pa og pwede na siya makagawa sa ospital. Pero kinahanglan niyang mag-bed rest. Delikado ang kahimtang sa iyang likod kung iyan ning aton og lihok-lihok. Sa pagkakaroon, dili pa siya makabarog. Mao nga mag-wheelchair lang gid una siya. Oh, ha? Di pa ko makabarog, Dok. Recorded by X Thunder Gaming. Yes, sir. Dili pa gyud ka makabarog sa pagkakaroon. Maong kinahanglan gyud ta og pahuway.
Di pwede. Wa pa ko'y trabaho. Wa pa gipay kapuyan. Kinahanglan makalihok ko. Kinahanglan yun. Dong, ayong kabala ka. Sa pagkakaroon, ato lang una ka puyo uban na ko. Oh, O ako mo'y bahala sa tanan hangtod na mamayo ka. salamat tay. Dini lang una ka nga kwarto mag-star, ha? Wa pa man ang akong anak. Para iya unta ni. Pero bata pa lang siya. Wa na siya ipakita siyang mama diri ako. Pero, limpyo pa malagi ka tay. Oo, kanunay mo ko din akong gipalimpyuhan. In kaso og mauli siya og galit, andam ra pirmi ang kwarto para niya. Pero sa pagkakaroon, ikaw lang una din eh. Salamat kay sud sa pilang kabuan. Nakabarog digri in taong kadong. Tay. Dako kayong pasalamat sa imong pagkatiman ako. Kung wa na unya ako din mingawon ko nimo. Pwede naman og anhilang una ka. Total, wa man ko'y kauban. Mura naman sa kanakog anak. Og mag-uol ko kung mapahawa na ka din eh. Kung gusto niyo mong trabaho, sweldohan ti ka kada adlaw. Tay, igo na kayo na ako nang papuyon ko nimo din Pero mangita lang gikula ang trabaho. Kaya naikog na kayo ko nimo. Ikaw pa may nagatiman ako. Ikaw kagay mo ay nagpada og kwarta sa akong ginikanan. Kay dili ka maingon ana kung dili pa tugod ako. Maong sige na dong tunton. Ayaw pahawa din sa bahay. Uwaw man pero sige Tatay Ben. Ubanan ka din Sa'yo hagod nimo nagluto tay. Oo dong. Nagluto magud kong daghan. Nga naman, natin bisita ka ron? Dili bisita. Pero espesyal nga tao. Ha? Kinsa man? Si Winnie. Akong anak niya. Mao ba? Mayoy noon. Good morning! Wala, Ah, kagwapa niya. morning, nak. Kumusta man ang imong pagkato? Lami kaya akong tuog, Dad. Ilabi na nga, huwag makastress sa palibot. Wa si Mami nga magsigigyaw-yaw. Unyaw sa may plano nimo, ha? Dinhi na lang ka for good. Yes, Dad. Ikaw siguro si Tonton, no? Oo, miss. Thank you sa pag-uban sa akong daddy, ha? O kayo na pag-miss, uy. Formal na kayo ka. Winnie na lang kay mura na sa tagma nagsuon. Mao gyud. Og nahibaw ko nga magkasinabot agad mo. Amaw man katon, uy. Tinuod bitaw. Nalipay kay kong nagkanaw ninyong duha nga nagkasinabot yun. Oo. Pag sinakso na mo, o bubalik sa ko dito sa suod kaya na ba ko'y trabaho. Thanks, Dad. Salamat ay. Taas na sa panahon nga nausik, uy. Kawa na ko makauban ng akong daddy. Ay, kabala ka. Taas pagyapon ng panahon para makabawi ka. Abi ni mo? Kung dili pa igsuon akong tanaw ni mo, no? Giuyab na ti ka. Ha? Buotan kaayo ka. O komportable kaayo ko nimo. Hasta ko. Pero, kung buto na naon, di man tayo igsuon. Pareho nga anak ang pagtanaw ni Tatay Ben nato, pero di tayo igsuon. Kitagi gunsa. Unsay bote may pasapot? Nakagusto sa ko nimo, Winnie. O sakto ba ko nga murag naasad kay... I love you. I love you too. So, kita na. Yes, Tonton. Kita na. Nabuang na ba mo? Magsuon mo niya mag-unay mo? Dili ba may magsuon, Dad? Ugo sa pa-love na mo ang usag-usa. Dili ba ka malipay nga nakailakas na laki nga akong gimahal? Og sigurado nga buotan og tarong gyud? Pero dili ba ko andam nga mag-uyab-uyab ka, anak?
Kaya sa man unya na padong. Magbinyo na unya mo. Unya. Mabiyaan na sa ko. Tay, ay kabala ka. Di ka na mo biyaan. O di na sagkabiyaan usab ni Winnie. Libawin? Yes, Daddy. Kauban ka na mo bisag asa mi padong. Dili ka na mo biyaan. Maura. Salamat ninyo, mga anak. Ang nitabo ng monita Ben, mo gitawag na ako og blessing in disguise. Kay kung wa pa itong mahitabo, di na ako makailang babae nga akong gimahal, ug asawa na nako karon. Di ninan kutob ug daghang salamat sa pagtagad nga akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga hikalan kaagi ni Tonton nga taga Bohol apan kasamtangang napuyo sa Cebu City. Uban sa awit nga iyang kangayo awit nga nagalahan all my life.